Niya din eh. Sitawag na to mga sisters. Ngayong buntag na itong tanan. Salamat sa atong Isoong Cardinal Sincero Oliver. Kahata sa panahon. Sincero, material ngalan eh. Sincere. Okay. So, alang sa mga bago sa pananaw ko na ko, mayroong buntag kaning tanan. Kaya, bago magugupit ko, bago tawag, wala tayo, kayang style sa pananaw. So, atong nabati yun, ang isahi yun sa atong Cardinals, kung kare din sa pag-alagad sa adlaw nga panipahon nga mawang adlaw sa bato nga gibasa kay tungod sa huwan nga si Kristo mao ang tinuod nga kahayag alang sa kalibutan. Mao nga sumala sa gibasa ganiya o sa gisgutan ganiya nga samtang ani apa ako ana usab nila ang kahayag mo nga atong panahon nga samtang buhi pa si Kristo matod sa atong mahal nga magpatudlo yun nga gibanggit ang paghatag o busay na itungod sa kahayag kay tinuod man yun nga si Kristo mao ang kahayag alang sa mga katawhan dinhi sa kalibutan ilabi na gayud nga niadto ito ni Kristo nga siya mao ang manluluwas mismo personal nga tanan nga midawat kaniya. Mao nga matod pa ni Kristo dito kung bagitan lang, kung balikan lang na samtang ani apa ako panglakaw ka mo kay ana ang kahayag. Sakto mo gyud kay sumala gyud sa gisgot na master kaniya nga kaya si Kristo, mubog naman ang iyang panahon. Kamubog na lang ang iyang panahon sa tuta. Ang paghatag o kahayag alang sa mga tauhan dito sa mga audio sa Israel. Mubog na yun. Kaya ang panahon ni Kristo maghihatag niya, pito naman katolik. Kaya sa diya nga mabasa nato dito sa Lucas 1:23. Na si Kristo magsugod sa iyang pagpangalagad ang iyang pangligon katloan katuig sa ato pa nagsugod si Ginoong sa Kristo pagsangyaw pagbali mo tungod sa mayong balitaan ang gingharian sa Dios ang iyang edad ato 30 atong basahon Lucas 3 Kapitulo 3, versikulo 23. Tanaw nga to, kung si Kristo nagsugod sa pagwali niya, may tungod sa mayang balita, kahit tabaan ang iyang panligon. Kaya nagpakita si Ginoong si Kristo nagpakita si Ginoong si Kristo sa iyang panahon, sa bata pa siya, pinaagi sa pagigpulog dito sa templo, uban ang mga saserdote dito nga nakikuban sa templo niadtong panahon ng iyang ginikanan nga si Jose ug si Maria nga misulod dito sa ito kaya balawod sa una kung ang moabot ka ng bulan sa abi kay pista man na kay mao man ay tradisyon sa tanang mga Hudyo sa una nga bilin ni Moises kay itukod sa Dios pinaagi ni Moises alang sa mga Israelitas moadto sila dito sa Jerusalem. Mga sigurong si Kristo sa bata pa siya, misulod siya sa Jerusalem, at nagpabilid siya dito sa edad nga 12 anyos. 12 ang edad ni Ginoong si Kristo nga nagpabilid siya dito sa templo sa Jerusalem, diin nagsaulog ang iyang maginikanan ang tanan ng mga tradisyon dito sa Israel, maanang pista sa tinapay nga walay libador. Mao nga si Jesus, bata pa, 12 anyos, nagpabiling
o nagigulong sa mga dagkong tao dito sa Jerusalem mao nga ang mga katawhan nga nanimati ni Ginoong si Kristo nahigulong bisan ang kadtong naging istorya niya ng mga saserdote dito sa Israel. No bata pa lamang kahigulungan na ang iyang mga sinultihan. Tungod lagi kay nagpabilin sa kadaghang tao, wala na may balo ang ginahan o ang mahal ni Ginoong si Kristo. Nga si Ginoong Hesus di ay wala di ay makakuyog nila sa ilang pagkuyog, paglakaw. Wala na sila may balo. At tingala lang sila nga wala mong balikan na nito mga dito nagpakita si Ginoong si Kristo nga matag pa sa inahan nga nung gibuhatan numan kami sa ingon. Tupag po ni Ginoong Hesus, bata pa, 12 pa edad. Matag pa niya, wala pa pinay ka mong mahibalo. Naan na ako magpuyog sa balay sa akong ama. Mauna nga, ang history, kining makita na rin nato, ang sugo din sa kalibutan, doon ay mga tilimad-on sa iyang pagkatao. Muna nga sumala yun sa history, sa dili pa na kung padayon mga igsoon, sumala sa history nga gipaambit sa atong mahal nga magputudlo sa iyang pagkabata o dili ikalinay kay saksi man ang tanan nga mga tao dito sa pundasyon sa Pablo kayo kaya sa Pablo Mangigo ang mga karaang tao dito sa iyong panahon makikibati sa tao bata ko, sumala sa Israel ni Master ba? Israel, bata pa siya. Pero wala mong magigdibate sa mga tao. Sa totoo na itimaan ay butang sa Diyos sa iyang pagkabata nga nining panahon na karon, nining katna karon, di pa na istorya ang iyang kaagi sa iyang pagbalok upan nato nga siya dahi usa dahi siya ka tao nga inandam sa Diyos alam aning panahon na karon. Wala nga tinuod kaayo kita tungod kay dili gyud ka layo sa kaluwasan kay tinuod man ang ato ang Pangulo. Pero mo nga sa Ginoong Jesucristo niya ng panahon na kay bata ka man to, mo nga nagtago siya, nigula siya pag-usap sa edad ng mga 30 anyos. Mao nga gisgutan sa atong mahal nga magputudlo nga sa kalibutan dito sa Israel nga dunay duha ka matang nga bautismo. Bautismo sa tubig o bautismo sa Espiritu Santo. Pero ang duha ka matang nga bautismo, ang tubig, bautismo alang sa kapasayloan sa mga sala. O ang bautismo nga usa bautismo sa Espiritu Santo. Mao nga sumala sa sulti iyon nga bautista sa mga katawan nga nagpabautismo kaniya. Nga matod kaniya diha sa taliwala ninyo ana ay wala ninyo ihil. Nga siya ang ako nagabautismo kaninyo sa tubig apan tungod alang sa kapasayloan sa mga salakay. Paghilol na itong bautismo mao nga ang iyang ibautismo diya kaninyo mao ang Espiritu Santo o kalayo. Mao nga tanan karon ng mga pundo karon nga nag-angkon o nagpatuo nagdawat sa tanang mutuo sa ilang sikta nga sila mao ang tinuod nga iglesia kay ipaagi man sa iglesia ang pag-angkon sa tinuod nga tao nga gusto nilang luwason. Mao nga ang puno nga tinuod nga iglesia kinahanglan ipaagi sa bautismo tungod kay ang bautismo sumala sa Marcos 16:16 nga ang tanan nga motuo nga bautismo maluwas. Mo atong mabasa din na. Apan kung atong hining pinagi sa kaalam sa atong mahal nga magtutudlo
mong masabtan ang duha ka mata nga bautismo dinhi sa kalibutan, nga kini bautismo nga ihatag alang sa tao, nga pagabuhaton dinhi sa kalibutan, dili dai siya usa lamang ka bautismo nga ibisan kinsang tao o ibisan kinsang mga pastor o mga pari dinhi sa kalibutan magbautismo aron nga ang tao maluwas. Kung dili na ay formula di ay nga subayon aron ang tao maluwas, pinaagi sa duha ka mata nga bautismo. Pero kay bautismo nga muagi man sa bautismo sumala sa sulat ni San Marcos, mo nga ang tanan nga mga sikta mubase diha sila ipaagi nila diha sa bautismo. Kay mabasa man tungod kay ang tao ang bautismoan wala man makasabot o wala man makatugkad sa tinod nga kaalam si Ginoo, may tungod sa bautismo, bigawa sa bautismo, may tungod sa tubig. Apan ang tinod ay pinaagi sa atong mayong tutudlo ang bautismo sa tubig nga alang sa kapasayloan sa mga sala o bautismo na sa paghilusol sa lakto nga pagmasulti. Adto lamang panahon sa panahon ni Juan the Bautista, iyang gibautismohan ang tanang tao dito sa Jerusalem sugod sa suba sa Jordan, kay mga suba man ang gibautismohan ni Juan the Bautista aron nga ang tanang tao nga tuyo niya nga kinahanglan magpabautismo aron mapangatud-an o makita niya ang lawas sa tanang lawas niya yung bautismohan, makita niya kung kinsa ang tunsaran sa Espiritu Santo. Mamatod pa sa ibasa kanya nga maulabang ako ng bautismo aron ikapadayak ang Espiritu Santo sa aman. Tungod kay kanita no, sakto lang. Ako dunay ko'y tahas panalitan, natay tahas sa kagsayan ko. Dunay isa ka tao mga dunay tahas alang sa pagpangita sa lawas ng sudla ni Kristo. Sumat tarik sama ni Juan the Bautista sa dito sila sa tigangkat sa mga dunan na nasa itaas. Pero kung saan kaniya pagpangita nga sa tanang mga lawas sa mga Hudyo sa Espiritu Samahan, aron nga makita niya dunay gibautismohan niya ang mga tao o sa tanang tao na yung bautismuhan si Jesus lamang ang gikunsaran sa Espiritu, mao nga si Ginoong Jesucristo, ang nga si Juan the Bautista nahibalo mao nga si Juan the Bautista nahibalo nga ang Espiritu Santo nagkunsa dito ni Jesus sa toba si kanimo ang tinuod nga pagigiro sa Dios, tinuod nga manluluwas kay kanang Kristo manluluwas na. Kay babasa man nato sa sa Lucas 2:11 nga kanang Kristo o Ginoo manluluwas. Mao to siya ang tinuod nga subay nga istorya. Pero atong basahon ang Lucas 3:23. Kung pila ang edad o panuligod ni Ginoong Hesus, diin siya magsugod sa pagwali o pagmantala may tungod sa gingarian. Lucas 3:23 giisulti. Og sa pagsugod ni Hesus sa iyang pang-alagad, siya may panuhigon nga katluan katuig. Siya sumala sa gipaka-ingon anak ni Jose nga anak ni Heli. Pila ang igsoon ang edad ni Jesus? Say, sumala rin. Pag pangalagad, siya may panuhigon nga katluan katuig. Katluan sa ato pa 30 katuig di ay si Jesus nagsugod sa pagmantala may tungod sa gingharian sa Diyos. 30. Mao nga mato pa
niya nga mangubok na lang panahon kay dugog pagsangyaw niya sa pagpangita niya sa mga tinunan ng panahon na hangtod nga hapit na sa patyon kasi siya man ang kahayag, siya man ang kahayag o gihatag niya sa mga dosi ang kahayag. Sako pa, kay patyon man siya, kay siya man ang misaya, hapit ka na sa patyon, kay hipalo man siya nga ilan sa niyo sa krus, kay mga yung papel. Pag sa kamatayan na ginong Kristo, kung magpagkayad sa langit, wala na ikahayag dito. Tama na dito ang kahayag. Hindi na ito nasabtan sa atong mahal na tutulog. Tinuro mo yun. Kasi ano nang kahayag? Ako ang mga kahayag alang sa kalibutan. Mga talang nga mga sunod ba na ito, hindi may pangkul. Kaya siya man ang kahayag. Wala nga, ang gihatag ni Ginoong Kristo sa dito sa Jerusalem, dito ang katuwing, dito kay sumala sa Daniel, o siya magpapatuod sa lingkod nga tugon, uban sa dagan, sulod sa usa ka semana. Buwan sa semana, dito katuwing, kung sa tunga sa semana, iyahang pahutungod ang paghalat. Mga masalagtod na pagkasulti, si Ginoong Kristo namatay ang iyang edad 37. Namatay 37. Di man sila makalinay nga sa 33 ide, Jesus ilan sa cross. 30 man yung edad, 30 na. 33 ide, 30 yung edad, pagsugod pagwali, ang ihagad sa Diyos, sumala sa Daniel, pito ang katuwing. Muna nga sa uban, ba't kinuiti kayo, wala lagi gihatag si Ginoo ang tibuok nga husay lagi sa pag-ingon nga tunga-tunga na semana kay kung imong tungon ang tunga usa ka semana, dili man naisip ang usa ka semana nga pagmatuod, giingon nga siya magpamatuod uban sa dapat sulod sa usa ka semana. Lang kay pinaagi sa paghusay labi natong sangyaw ganiha sa itong mga tutulog sa mga cardinals dito sa Biburadyo nga walay nasayod sa alautak na may tungod sa pista sa tinapay nga walay lectura nga panihapon nga pagbuhaton sa Ginoo. Usa ka semana diha man diay. Kay ang matag tuig sugod sa 487 BC sa paghigula sa mga anak sa Israel dito sa Ehipto, sugod ang panahon na giatagan sila sa Ginoo tradisyon nga matag tuig sa bulan sa Abib nga ilang pagkabuhaton ingon nga pista sa tinapay nga walay libadura nga walay katapusan. Mga sugod anang tuiga hangtod sa 33 AD walay bugtok sa mata nga tuig nga ang mga Hudyo o mga Israelitas matagbulan sa bulan sa Abib, nagsaulog sila sa pista sa tinapay nga walay libadura. Yan na ito sa mo na nga sa pinagi sa wisdom sa atong magtulog nga nakita ang tumatunga sa semana kay dito sa Jerusalem na magipista nila nga usay gyud ka semana nga kanang pistaha ang unang adlaw na o ikatong adlaw balaan nga panagkatigom. Na diya mga igsoon masabot nato nga ang pagsugod ni Ginoong Kristo pagwali ang iyang edad 30 anyos o anang ika-30 anyos masabot nato mauto ang pagbunyag ni Juan Bautista dito sa subak sa Jordan kay wa man pud nagsugod si Ginoong Kristo pagwali o gingharian nga wala siya moagi daan sa bautismo. Kay kung dili moagi si Ginoong Kristo, dili man matuman ang giingon nga pagsulay og salata ni Ginoong Hesus nga matod pa niya ay Juan nganong ikaling ang hinago nga aron sa pagpabautismo dapat ako ang ngayon mong bautismoan. Tubag si Hesus nga itugot lamang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat ini aron sa pagtuman sa tibuok nga pagkamatao.
saktong yun, mga tutulungan ang mensahe sa atong mahal nga matutulog. Di naman sa kagatuhanan yun ang pagkatat matarong, kay mahimo man silang bakato silang duwa. Kaya kaya atong nawala na sa awalan ang ato na, kung si ako sa ato lang, naninaw ko ganyan master, patang sa tuwa igayo. Kasi ang mga nawala na, di mo na nga, kung ibukod ko matarong, sa ako pa. Ito di ay ang tamas nila di ay nga pagbuhaton. Arong atungan ko siya. Muna siya mga isuot. Ini lang ko kuko, patong yatag sa atong galinan na sa master. Ayun ang master. Kaya mo. Salamat sir. Di apil, inyo ang manay, di mo apil kung ngayon suhulo na eh.